pagpasalayo sa kasalanan mo. Ug dili kami tugyan sa salay, tinumalo sa kami sa kanan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anahan kanimo, mulan ka sa babaeng tanan, ug bilangin sa pagsulat sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ikaw ang kami kasasala, karon sa oras ng kamatayan. Maya sa mahal sa anak, Espiritu Santo, Panginoon, sinigang ka sa ako, hantod mataligan ka. Maya sa mahal sa anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ko sa mga tinatanakan. Magampo kita. O Amahan, ang tanan nimong mga binuhat, nagpakita sa imong gugma o kaluoy. Gibuhat nimo ang tao ug imong gipadumala niya ang tanang kahimanan sa kalibutan aron samtang mag-alagad siya kanimo. Holy Spirit, I pray. Karon atong panalanginan kining dapit diin atong gipahiluna kining maong poultry. Kining panalangin ang hinaot kita nga maiway sa tanang dautan ug dautan pinuha sa uban kining maong poultry ug panalitdan unta ang mga kahayupan batok sa mga sakit pagbatok sa mga mananap nga buot nga guba sa katuyuan sa pagkinabuhian sa tao. Magampo kita. Dios Amahan nga makagagahom sa tanan,
Panalangin ni Ginoo kining poultry ug kining mga mananap o kahayupan nga ni adinhi. Panalangin ni ang kinatibuk-an ug ang tibuok palibot niini. Ug ipadala ang imong mga balaang anghel gikan sa langit aron mag-amping, mag-amumag, magpanalipod, magdua ug maglaban sa tanang magagamit ug magaanhi niining maong lugar. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Holy Spirit, I need you. Holy Spirit, I pray. Come with wisdom and power. Come with your special way. Holy Espiritu Santo, konsagrado kami, kung sa langit mong kalayo, itakinindughan ko. Come, Holy Spirit, I'm you. Ituaw kita og mga pagsulay sa atong pagbuhi og mga kahayupan, pinaagi sa pag-ampo ug pagsalig sa Ginoo ug panabang sa grasya sa Dios. Panalanginan unta kining mga baboy ug ang kahayupan nga ali-adinhi maiway sa mga sakit, maiway sa tanang kadautan ug panalikdan ang mga kamot nga nag-atiman niini. Magampo kita, amahan ang imong anak si Jesus, nakadawat sa tanan mong gugma ug kaluoy, nangayo kami sa imong panabang. Panalangin ni Ginoo kining mga binuhing baboy. Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come, Holy Spirit, come with your special will. Oh, San Espiritu Santo, konsagrado kami, kung sa langit mong kalayo, itakinindughan ko. Aron magsuon isip tapos sa atong pag-ampo ug aron atong sinati ang katumaan